dito rin kanalo. Ako ba kayo? Kaon nga nato na. Ang atin siya ba? Uy, kuhaan ko 2 init ba? Uy, baling ba? Dako siya. Manturan tas tumoy ron dito. Layo pa noon. Pero maabot na dito, lawom-lawom na pa dito. Tugay ato mo, oy pilar may pagtutol. Hey! Masudaan naman na. Masudaan na. Now. Ato, baon na to. Kuhaan na to, bay? Nagsukot-sukot naman ni Siza. Hey! Pantat. Naman to ron. Ay, tago ay. Mutago siya sa kuan. Mutago siya sa kanutan. Basta, kanutan sa gibot. Mahadlok siya kuhaon ba? Buwang na ba yan ba? Tiguang na nga ito. Manto sa ikat sa para sayon ba? Masakan. Nagdagan ang isa oh. Nagdala og kahoy, utaw. Kay tugsukon ba asa naman to ron? Wagtang na. To rin. Daraw. Madara sa kana. Sige. Ayo di, ano mo ba? Sige. Nato diho, bay. Rio naik kay nahagdan no budali di. Tro dul sa hagdan no. Pangaa ay. Tro. Sige. Dali bud. Palit. Tro. Agoy kadugay. Dah tora ri langoy ni balik. Asa tro ay tro. Asa. Tro. Hunter. Nakabantay na nako. Kabantay na ginasiya. Look, nasud. Isod rin? Lapit oy. Ano to rin? Tara. Pas ni bay. Abi kaya to mo ay magsunod-sunod. Di mo kita gud. Boy klaro di ni ka ana lu panguhag. Basta bay. Boy klaro. Di ni ana siya manguhag isda. Asa naman to ron? Layo na kay to ron. Pas eh. Okay ra magkabantay ko. Imo ko nakaiko ba kani sa oo. Mo gani. Ana makainaw. Tro. Tara na. Tara layo ay. Lugaya di mo. Oy. Abot na lang to Di sa. man ka maunghan ni siya. Paguna diri. Tro. Paguna. Tro dako kayo. Ason. Tro. Sige. Lubog na. Sige. Tigay goy. Idol daddy, idol. Tigay go. Ay, sabay. Ay, gusto Di ka igo. Ako be. Agoy kan. Kuha na, layo na kayo. Stimulikon. Bantayin nyo diya, tanawan nyo diya kay diri ko. Di ka igoy, banga kayong mana apa ta? Musog na. Wala to sulod ron, lisod ta kuha to. Yo, sa to ba? Hala. Didugo. Asa to? Layo ay. Naigo rin? Naigo yun. Kuha jud. Kuha sako ko. Lah haluan man bay. Ha? Haluan. Pantat haluan, bro, haluan. Dako kayo. Kana na. Kuha. Bay, mangita ko na lain bay. Buang ka dakpan ta diri. Dili ay. Mo dili wa. Dili na kita manakop taon na. Mahala na di. Kag nakuha ra gido. Tantir kayo. Ato nang lutuon, ununan ba? Oh, digjas man na siya kay kuan. Kuha ra gid. Nakuha. Nanatay sudan. Nakuha eh.
daghan og hito rin sa Japan, dagko ra ba. Kaya wa may manguha kay hugawan mo dila. Nya kaning hito ra ba? Kaning hito kay diri ni sa kuan jud mamuyo sa mga lapukan. Taga balor masin naanap po ni diri ron. Tako jud. Kailan sila makinusang pero di sila makuha daw kay hugaw. Sa hugaw na puyo, di sa hugaw ngini sa mabuhi. Sa hugaw sa mabuhi. Taasa eh. Pantat ba? Dako ra buktiyan. Mabdos siguro ni. Sindan to upo ba? Ha? Sindan to upo. A few moments later. Kuha na mo. Buhay nakuha na mo ha. Hito. Oh, dako eh. Oh, dako eh. Dako kayo. Oh, dako ah. Mura buntis siguro gina siya no? Buntis man siguro ni. Apa ba ito usar ito kuhaon nga ato tong isang po sunod adlaw. Luya no? Mafuo mamod. Dako kaya ang lutuon ron. Saya nga makuha na to tong isa bay. Wa na. Kuha na lang. Ambot pero sa unahan apa gyapon? Napa gyapon daghan na sa unahan eh. Oh, kuan mo gina siya. Dangugon mo gina siya. Wah, lagi dah. Tuon mo ron la. Ka on hito na.